gikan sa Dios. Asa gikan ang gugma sa Dios? Apart from the love of God is not real love. Is not comes from God. Kung ang imong gugma, imong gipasikat sa gugma sa Dios, mao na'y gugma makaigsunan nga protected, blessed na gugma. Kung ikaw ay tao, kung ikaw dalaga, na ay gugma, na ay pagpangulitaw, na ay courtship, mahitabo, buhata nga diin kana nga possible nga may relasyon. Imong ikonsulta sa Dios, imong i-align sa Dios. Imo siyang ididikit sa Ginoo. Aron nga mas nindot. Nga naman, kay kung naay agape love sa inyong relasyon, that love is guaranteed. That is the only permanent love, makaigsunan, na di yun ang ubiyan mo. Because that love is God. Amen! God is love. The love that forgives you from all sins you committed. Kanang agape love, maunang gugma nga nagpasaylo nimo. Maunang gugma nga nag-usab sa imong ginabuhi. Busa kanang agape love, ayaw lang kata sa imong kinabuhi. Kung may mo nang ikwintas, kung may mo nang i-deposit sa imong system, that is the only love na dunay guarantee na diin muhatag o nindot ng future sa imong relasyon, sa imong kinabuhi, sa imong pamilya. Paprapakan sulod. Makes permanent relationship. Only agape love. Love is not emotion or feelings. Here to me na ang gugma, dili lang kay pagbati. Sama sa iyong kaganina. Nga nakasiplat ng ika, pagtanong mo, love is a choice. When you choose something to engage relationship, make sure na kanang na pagpili dunay kaalam. Amen. Magmaalamon ka sa pagpili. Of course, kung matanon ka, Kristohanon ba din? Christian ba din? Hallelujah! Usa imong taon, madukol ba sa Ginoo? O dili na po niya kutob. After days, months after months, imong ma-mission ang iyang relasyon sa Dios, ang iyang kadok sa Ginoo, ang iyang dedikasyon sa Ginoo. Amen ba? Galing nga ng Bible, do not be equal to the unbelievers. Ikaw, pastor, so mo ni pastor nga, dili man Christian, ang imutan ako. Sa diya nga gibuhat sa Ginoo si Abraham. Si Adan. Kinsa naghatag ng partner? Ang Diyos. Amen? Nanikamot pa si Adan aron nga makakita sa partner? Na manong gidemonstrate na sa Ginoo makaigsunan. I believe aron nga mahimo siyang perfect pattern. Nga diin ang Bible, nga diin si Adan, siya nanikamot siya ug nagpaugyaw siya siyang kusog ug siyang sinunod. Apan, in the Bible makaigsunan, nakita sa Ginoo si Adan na dili siya malipayon, nanginahanglan siya og kapares. Gipatulog si Adan o gikuhaan isa ka gusok diri duol sa dughan o pagmatan niya doon na babae na di iyang kauban. Musubot ba ka na ang Diyos di muhatag mong partner? Amen. Kung mayroon ka nga, di pastor, manghita, di ko pastor. Okay man na. Pero kung mutuong ka na sa iyong pagpangita, giyahan ka sa Ginoo, that's good. Amen. Ang Diyos di muhatag og right partner sa kong kinabuhi. Ito balagpakan si Lord. Siguro may ka pastor, kapo niya si Jen. Good things. Amen! Kailangan ng Diyos na mupili sa iyong partner. Ayaw paningkamot na ikaw mupili. Pangalagad lang sa Ginoo, murag sirot. Amen! Pangalagad lang. Kay muabot na ang milagro sa Ginoo sa iyong kinabuhi. Ignahin mong pagalingon na ako'y milagro karong tuwiga. Amen! Amen! Dili lang sa mga patanon. Sa mga minyo. Amen! Na naman kay partner. Dabor kang mahigugma sa Ginoo.
Damod na may gugma sa imong pamilya. Hallelujah. Praise God. Amen. Now verse 8. Ang wala magigugma sa iyong isigkatawo, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Now, man nga gusto sa Ginoo nga demonstration sa gugma is by loving people. Hinumduman nato nga ang gugma sa Dios, gidemonstrate niya para sa tanang tao sa ibang kalibutan. Amen? He gave His only begotten Son. Now, mauni ang ultimate nga gugma. Once gali atong ma-execute ang sakto nga gugma sa Dios, idugang sa Dios ang benepisyo sa gugma. Unsay benepisyo sa gugma? Kung may kag-benefit sa gugma, meaning, like for example, manggiuyab, gang, saan na yung gusto? Gang, musig ganahan ka, usay, surpresa pa nimo. Nagpalit mo, magkaligan, manaiba, magkumuhatag nimo. That's the benefits of love. Amen! Nahinom naman na ito, may yung nagpag-ayos sa Ginoo, tungkol niya naging panananginan ta. Now, the same way, if we love people, regardless ilang races nila, regardless sa ilang kahintang, but we love them. Ang atong ultimate nga demonstration nga naatay gugma sa Dios, we have to share the love of God. Not only to share the love of God, but even to give the things that you can give to them. Daghan nga klase nga pwede na ito ipakita nga nahigugma sa tao. Amen. Hallelujah. So ang relasyon makaigsunan, ang pag-engage ni mong relasyon, dili lang na kay nahigugma ka by emotion. Nahigugma ka tungod kay labaw sa tanan. Nakita nimo nga kung kamoy mag-uban, makahimaya mo sa Dios. Kung saan man ang nahigugma na katungod ng simong tawanan pagbati, nag-uban mo. O niya nagsige ng yapon mong away, nag-uban mo, pero wala yapon mo kapadayon pagpangalagan. O niya, doon na pa'y tendency nga din magbulang mahinoon mo, kaya wala mo nagkasinamo. Na naman, maunay resulta po sa mga pagbati nga din nagsubikad lang sa atong tawhanon. Kanang kalipay sa partnership, labay-labay na mga kaisonan. Ang atong gitanaw nga kalipay, kanang muhatog nato sa eternal life. Amen. Kapratakan siya. Amen! Amen. Kung nahigugma na sa Diyos, kaya ang tinoud niya nahigugma sa Diyos, nahigugma sa isigkatawo. Kaya kung wala ka nahigugma sa isigkatawo, meaning matupad rin, wala ka kaila sa Diyos. Now, saan di mo pag-ingon nga nahigugma ka sa Diyos, nga wala manggaling kay kakaila din niya? Unsay pruhiba nga wala kakaila niya? Kaya wala mo higugma ang isigkatawo. Amen? Ang paghigugma sa isigkatawo, mao ang pagpresentar una sa gugma sa Dios. Nahigugma magkata sa Dios, kaya unahon na itong higugma Dios man. Nausahan na itong paghigugma Dios. Una sa ang gugma nimo sa Dios, ayan ang gugma sa imong unsa ba ka relasyon. Kaya ang gugma sa Dios, unang imong ipresenta nila nga brad, sis, or manong, tay, kuya, sister, or suwansa. Gigugma ka ni Kristo. Doon ay gugma ang Diyos nimo nga grabe nga gugma. Namatay sa nimo. Kaya ginibot siya nga malaglag ka, ma-interno ka. Gigugma ka. The moment nga imo nang ibuhat, maunay ebidensya nga nahigugma ka sa Diyos. Human naman ang Diyos nahigugma na ito. Ginibonstra niya, gibuhat ang yung tanan. Kita wa pa ta kabuhat. Now, kung ato nang buhaton, ang agape love, ayahan na ning uban nga gugma, pilya, storage love, ayahan na. Kanin agape love, kanin gugma nimo sa Dios. Amen. Amen. Sa diya nga ato ning ipresenta, mao ning atong application, mao na atong gibuhat, hinumduman nato ang gugma sa Ginoo walay katapusan. The moment nga malipay si God sa imong paghigugma niya, when si God na ko i-surprise nimo. Amen. God is able to do exceedingly. Ephesians 3:20. Ang Diyos makahimo. God is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to His power that works within us. Amen. Tungod kinahang gugma sa Dios sa itong kinabuhi. Naa niya ang Espiritu Santo. Kabalo siya kung sa'yo makalipay nimo. May ang Holy Spirit na
nakita na ko nga naagi ka desire sa sulod, mo na i-surprise ka. Amen. Unsay makapalipay nimo, mo na gusto sa Ginoo buhaton nimo. Unsay kay pwede makalipay dai nato? Dili lang man ang relasyon sa partner. Dagan pa kayo pwede makapalipay nimo. Amen. Amen. Dagan kayong gustong buhaton ng Dios sa atong kinabuhi. Mo bitaw na ang prinsipyo ni Jesus, unahon ang gingharian. O ang iyang pagkamatabang. Kaya ang tanang butang idugang na. May kagdanan butang, apil na ng imong partner. Amen. Apil na ng imong opportunity. Apil na ng imong trabaho. Apil tanan. Kung mahimo tanan, kay tanan man yun ang saad sa Ginoo. Ito pagpakan siguro niya na. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinagi sa pagpadala sa iyang buktong anak nganis kalibutan aron magabaton kita sa kinabuhi walay katapusan. Sayon ka tungod sa dako kay gugma sa Dios. Hallelujah. Ang plano sa Dios na lesson, ang plano sa Dios dili lamang taman ra dinhi sa kalibutan. Gusto sa Ginoo tagaan kag kinabuhi walay katapusan. Sayon ka na nga gugma. Amen. Pinagugma sa Dios. Now, kung timbangon ang atong gugma karon. Now, just try to think for yourself. Unsa ka kabugat ang imong gugma sa Dios? Unsa ka kabugat ang imong gugma sa Dios?